The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa Espiritu, ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot
unta ninyong buhaton. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Niya nasab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sige po, no, atong makauban ang atong mga iksuon kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod o kasamang Tax Ilumba, uban ni Rinaldo o Rodrigo, no? Ni Gion o ni naday si kasamang Mark Butsigawas o uban pang kauban nila. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 22 sa bulan sa Oktubre, tuig 2017. Okay, ato ning gi pasiunhan og bagapulong ni San Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Galacia ni adto. Ato katong gibasa sa sulat niya, no, ni San Pablo. Ato mabasa sa kapitulo 5. Tudling 16 hangtod sa 17. Ako tong nahuna-hunaan nga mao kadtoy atong gihimong intro, pagbukas yun sa atong tulumanon, tungod kay ato sang hinumduman bisan sa makadyut lang ang atong usa sa nahimong sumusunod sa mga apostol. Kinsa man ang sumusunod sa mga apostol? Kining ato mga obispong Katoliko. Kay usa kanila nga mao si tinahod nga kardinal, no? Kardinal Vidal sa Sugbo, ming panaw naman sa laing kinabuhi. O mao na nga atong ipaabot diri sa atong tulumanon atong pahasubo. O gusto na kong hinumduman ang iyang mga pulong nga di gyud ako malimtan. Niadto ning bag-o pa ko sa grupo sa Catholic Faith Defenders nga naka-appeal ko og kanang convention dito sa Sugbo, no, dito sa Cebu. O usa sa nahimong speaker o mamumulong sa amo nga convention dito sa Sugbo mao si Cardinal Vidal. Namulong siya og mga pulong address kanamo nga mga mingtambong gyud sa maong convention, no, mga Catholic Faith Defenders, no. Doon na siya mensahe alang kanamong tanan nga mga CFD. O dili na ko malimtan kadtong iyang mga pulong nga hangtod karon ako gyud gitiman-an. Kay kami god sa Catholic Faith Defenders nakasentro o nakapokus mi sa mga kanabang atake sa simbahan Katoliko, kana mga pagsaway, mga kanang nagkadaiyang pangdaot o mga pagsaway, mga pangatake, o sa laktod kining among calling sa Catholic Faith Defenders na nalipod mi sa pagtuo, no, pagtuo nga Katoliko. Ya, ato pong i-remind nga dili ng abuso, no? Kung usa ka Catholic Faith Defender o niya imong panalipdan ang abuso, wala ka magsubay
sa imong calling, sa imong tawag. Kay timan-an nga ang usa ka CFD o Catholic Faith Defender ang gipanalipdan diha pagtuo. Nung giklaro man na CFD, Catholic Faith Defender. So wala giingon diha nga CAD o Catholic Abuse Defender. Dili. Nung giklaro gyud na Catholic Faith Defender. Faith means pagtuo. Ang pagtuo maoy gipanalipdan. Dili ang abuso. So, mauna. Unya, gipahinumduman mi ni adto, kaming mga CFD, gipahinumduman mi ni Cardinal Vidal nga timan-an kuno namo nga ang kaaway kuno sa simbahan dili lang kay anaa sa gawas, kundi anaa pod sa sulod mismo sa maong simbahan. So mauna nga ang kaaway sa simbahan dili lang ng mga nangatake, dili lang ng mga nangatake nga naa sa gawas, kundi anaa sa sulod mismo sa maong simbahan. Now, kinsa man na sila? Kinsa man na sila? Kanang mga sakop kuno sa simbahan nga ang uban nila nagpakaaron ingnon lang. O gani gipasabot nga dunay mga posibilidad og nahitabo gyud na o kinahanglan i-verify pa pod nga duna man gani pipila ka mga nag-alagad yun sa simbahan nga mura og kanang nisulod ng alagad pero gitapig ang hidden agenda. Unsay tumong ang hidden agenda nga gub-on ang simbahan. Unya ang usa sa dagway kuno anang kanang kaaway sa sulod, mao kanang mga nag-alagad sa simbahan nga wala magbuhat sa angayan nilang buhaton. But pasabot ang ila kunong mga bad examples maunay elemento sa pagguba sa simbahan. Kay syempre kuno kung usa ka kaalagad sa simbahan dayon magbuhat kag dili maayo, posible nga kadtong mga sakop sa simbahan nga dili pahamtong sa pagtuo, dali ra gyud mapukling ang ilang pagtuo ana. Gamay lang mabantayan nga dili maayo, ma-discourage naman na. Dili na ganahan musimba. O sa ingon, naapay posibilidad nga mobalhin sa laing pundok, mobalhin og laing religion. Kay wa man ganahi. So mauna nga kana kunong mga buhat sa pipila ka kadagkuan sa simbahan, kay dili man pud na ingon matanan gyud historically, dili man punta ng pari ang nahimong salawayon. Naa man gyud po'y mga buutan. Gani sa akong pagtan-aw sa history, kung maghisgot tag mga leader sa atong simbahan o mga Santo Papa, mas daghan man ang Santo Papa nga buutan ikumpara sa mga Santo Papa nga adunay kinabuhi nga dili maayo. Gani kung nagpaminaw mo sa tulumanon sa ato mga igsuong Seventh-day Adventist, pipila ra manggali putong gipangkutlo, no? Nga mga Santo Papa sa history nga sa lawayon og kinabuhi. Naana, mas daghan ang buutan nga nahimong mga Santo Papa ikumpara sa mga Santo Papa ang nahimong badlungon sa kinabuhi. Pero ang milagro diha, kadtong mga Santo Papa nga sa lawayon ang ilang binuhatan, wala gyud sila naka-pronounce og dogma
nga doktrina sa simbahan, wala sila nakahimog doktrina nga ilang gipaapil diha sa simbahan nga na diskubrihan nga sayop kanang dili mao. Hinoon doon na pipila ka mga aligasyon, pero misconception lang, gitubag naman na manggali ko'y libro ana. Na ako'y libro ana nga gipang tubag ni Patrick Madrid, pero pipila ra to ka mga Santo Papa nga gi-allege nga nakatudlo kunog sayop. Mga tulo, murag si Honorio, si Vigilios o sa tungusa. Pero gipang tubag na nya, primero gi-explain unsa ang function sa Santo Papa o asa nga bahin nga pwedeng masayop ang Santo Papa o asa pod nga bahin nga dili siya masayop, kanang gitawag na tog infallibility of the Pope. Nga when it comes to binuhatan personal, mahimong masayop ang Papa. Tinuod man na kay si Pedro mga nasayop. Unang gipili ni Kristo. Sayop si Pedro personally. But dili masayop si Pedro sa iyang gipang sulat nga mensahe diri sa Biblia kay gilamdagan man si Espiritu Santo. So mao na nga ang leader nga gipili sa Dios dili masayop kung protehian siya diha sa opisyal nga pagpanudlo. Parehas aning Biblia. Si Pedro masayop personally. O iya manggaling na limod si Kristo. O doon na manggay siya na pamulong nga dili mao. O giingnan siya pahawa sa Satanas. Kaya si Satanas may responsable atong napamulong ni Pedro nga dili mao. Pero ang mga gisulat ni Pedro nga lamdag sa Espiritu Santo kaning naa sa Biblia, dili kita kaingong sayop. Unya giprotehian po na kanang pagpanudlo og opisyal nga dili masayop kay kung walay gift of infallibility ang Pope o kanang leader sama ni Pedro na unsaon pagka masaligan sa simbahan nga naarabay gipamulong si San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan kung iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. The pillar and foundation of truth. Unsaon pagka haligi og sukaranan sa kamatuoran ang simbahan kung masayop? Mao na. So kadtong pipila ka mga pope nga gi-allege nga nakatudlog di mao, pero kung tanawon nimo historically na ay mga hinungdan ato nga dili sila ang responsable. Katugali si Honorius na biktima lang to o gumawa ko masayop no. Anyway, doon na tayo si topic ani. Doon na tayo si topic ani. Biktima ning kanang deception. Dili iyang pagtulunan nga doon na ba to siya na di sa ko mo kuhan anig objective kay di pa kay ko ka-memorize sa data kay history man ko na. Di pa pug ko master sa history. Nga ma-explain niya na nato diri pod kung mag-topic na ta ana. No, ako nang i-separate ng topic ana, no. Kay magkinahanglan pa ko og outline pod ana, no. Kay mga upat tulo ba na kay mga pope nga gi-allege nga doctrinally na sayop, no. Pero personally dili ta mo dipinsa na kay ako masayop, mga pari masayop personal, no. Dili man gani magparehas og mga batasan, di ba? Pero when it comes to official doctrine, dili na kay naa ang Espiritu Santo nagproteher ana nga dili masayop para sa ning Biblia. Ang mga nagsulat sa Biblia puros ra mga taong masalaypon, personal. Pero dili ta kaingon nga kining ilang gipangsulat diri nga mensahe sa kaluwasan masayop. Mo nay gitawag nato gift of infallibility. Dili mosugot ang Dios
dili mosugot ang Espiritu Santo nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo masayop diha sa mga opisyal nga pagpanudlo. Kay timan-an biya nato mga tinahod nga tigpaminaw. No, timan-an yun nato pag-ayo. Unsa may hinungdan nga kadtong diri pa si Kristo, no? Nakig-uban pa siya sa mga apostol, no? Si iyang katawhan diri sa yuta. Unsa may hinungdan nga sawa pa siya kana bang mo balik dito sa langit diin siya gikan. Okay, Dios man to siyang nagpakatao, nanaog man to siya. Okay, nagpakatao. Sawa pa siya mo balik sa langit. Iya pag yung gisigurado, iya pag yung gibuhat, ang angay niyang buhaton isip pangandam. Nga ang iyang iglesia nga tukuron, katagaan yun sa mga kahimanan, no? Diha sa pagpanudlo nga masigurado yun nga kasaligan yun siya when it comes to teaching, pagtudlo. Kay, siyempre, kung si Kristo lang kasaligan yun, di ba? Diyos God, nagpakatao. Inya, way nakaplagang bakak niya siyang baba, matod pa ni Pedro sa sulat niya. Unya, ang pangutana, si Kristo nagtukod og iglesia, unya ang mga sakop. Kahibalo si Kristo nga ang mga sakop sa iyang iglesia masalay pon personal na when it comes sa pagpanudlo, unsaon man niya pagsiguro nga ang iyang simbahan nga gitukod dili masayop sa pagpanudlo. Nga hibalo man siya nga mga tao raman ang mga apostol nga posible man masayop personal. Wa ba mo kahibalo unsa ka mahinungdanon kining nasa kung ako malimot gyud San Juan 14. Mabasa sa San Juan 14 nga gipangayo ni Kristo ang Espiritu Santo nga ipadala ang Holy Spirit para nga kung wala na siya diri, no? Dili na siya makig-uban physically, visibly sa iyang simbahan, adunay mugiya sa iyang simbahan para dili masayop diha sa pagpanudlo. In other word, sa laing pagkaistorya nga gipangayo niya ang Holy Spirit nga ipadala sa iyang simbahan nga gitukod, parang dunay mugiya aning maong simbahan para dili masayop diha sa pagpanudlo mahitungod sa faith and morals, tuluhuan ug pamatasan. Unsaon nalag masayop, no? Sa faith and morals nga niingon man si San Pablo nga ang iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao na nga kanang doktrina gani nga total apostasy sa mga Mormons, ako mo ingon dyan ay yun magtuo na. Kanang total apostasy o kanang ang Iglesia ni Kristo maupod, kanang gitawag nila ganap nga pagtalikod. O kanang meaning na nanudlo na kunog di mao. So kung imo bang analyson, pakyas di ay ang tinguha ni Kristo nga pagpangayo sa Espiritu Santo nga makig-uban sa simbahan. Sa iyo nang naapostata completely. Now, dunay mga tagna sa Biblia nga dunay matalikod pero dili ang tibuok. Daghan ang matalikod, but manggaling hunahon sila man ang natalikod. Kaya ning gawas mo na sila. Dili ang tibuok matalikod. Kay niingon si Kristo sa San Mateo 28:19-20 nga siya kuno makig-uban sa iyang iglesia kanunay. Si ubanan niya kanunay kung nawala. Hinoon, ako ning balikon, wala man gud sila laing choice kung unsaon nila pag-justify ang ilang pundok, no? Nga aron tuhuan sa mga tao. Wa sila laing choice kay dili man gud mura mawala man gud sa kanabang kakatuhuan sa maong pundok kung itudlo nila nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo nagpadayon, wala mawala. Unsaon nila pag-justify ang pagsugod ni Felix Manalo sa 1914?
dili sila ka justify ana. Kay unsa may sugdan kung wala mawala? Anong sugdan pa man kung wala mawala? Di ba? So, kinahanglan mag-invento sila mga istorya nga ipatuo nila sa mga tao nga oy nawala gitong matuod nga iglesia ang gisugdan ni Kristo. Nagkay nagtudlo nagdi mao. So in that sense kinawala, so kinahanglan itukod na pag-usab, ipabarog na pag-usab. Mo nang kinahanglan tao nga mo pabarog na pag-usab ug mao na si Felix Manalo kuno. Ining gitudlo sa iglesia ni Kristo. Manglimbahot akong mahihibo ana kung akong pamalandungan og ayo ng pagtulon ana. Oo, din mao po nang gitudlo sa mga Mormons, no? Nga kay na total apostasy man kuno, mao na ang kinahanglan na puglaing propeta. Oh, mao na si Ellen White niya, madto po ka sa Seventh-day Adventist, mao na si Ellen White no sa Seventh-day Adventist, din sa Joseph Smith itong sa Mormons, di ba? Kay unsaon nila pag-justify anang ilang mga ilang sugo o propeta kung wala mawala tong gisugdan ni Kristo, di ba? Mao na nga ilag yung itudlo sa ilang doktrina nga nawala, i-prove nilang nawala. Pero dili gina mahitabong mawala kay sayang kaing Holy Spirit no nga napadala sa Pentecostes. Nga wala man di ay katuman sa iyang function nga mugiya sa iglesia parang dili masayop when it comes to faith and morals. Pero ang problema pod ani natong mga Katoliko god, kung dili ta kahibalo mo explain sa atong pagtuo, nabang di ta kahibalo manubag, no? Kay ang mga atake biblical man pod. Mo unsaon nato pagtubag biblical pod. Pananglit mahatag ko ninyo example Mahatag ko ninyo example. Mayon tag Christianity, Mayon tag Christianity, si Kristo mao'y panigingnan, sundon. Si Kristo mao'y panigingnan. Unya, unsaon na to pagtubag anang muingon ng mga Seventh-day Adventist. Nga, si Kristo panigingnan. Si Kristo sigig balik-balik sa adlaw Sabado sa sinagoga. Garespeto. Oh, di, maingon din sila, Sabadista si Kristo. So, awato na to si Kristo. Kay panigingnan man ug unsay gibuhat ni Kristo sundon yun tanan unsa tuwa iyang gihimo kay panigingnan man. Unya nganong giusab na ninyo mga Katoliko dili naman Sabado, Domingo naman. Na unsa man na siya pagtubag ug takihibalo mo tubag ana. No na ato nang tagaan pug examples tubag. Ang unang punto, tanan ba nga gibuhat ni Kristo sa Biblia, litra por litra kinahanglan sundugon? O kadto ra bang kinahanglan jud sundugon? Dili ang tanan. Kay kung mayong kag tanang gibuhat ni Kristo kay paningingnan man siya sundon jud tanan, murag wa man siguro nakatuman. Kay pananglit no, kung maghisgot tag bautismo, pila may edad ni Kristo gibunyagan? Okay. Unya na sunod na tanan. Nga dili man magparehas ang edad sa mga Seventh-day Adventist gibunyagan. Di ba? Unya, ug asa man pud gibunyagi si Kristo nagpabunyag sa dito sa Jordan. Nya awaton pud to nga dito pud sa Jordan magpabunyag. Unya, unsa pa gibuhat ni Kristo diha nga sa doktrina sa Christianity dili na di ta obligado pananglit ka ng pag-apil og pista, tambungan og pista nga karaan katong Jewish feast. Oh. Nya si Kristo sige respeto sige tambog pista sa mga Hudiyo. Unya ang pangutana gisunod na sa mga Seventh-day Adventist. Dili tanang mga practice nga gihimo ni Jesus Christ sa katong diri siya nga kinahanglan jud sundugon nato tanan. Ang sundugon nato kadto ra pong kinahanglan nga sundugon nga wala dili pwede wadon. Pero kanang
iyang gipractice sa mga Jewish custom nga wala na kanabang iimpusar sa New Covenant niya nga religion, di na po ta obligado mo sunod ana para saan ang pagtambong og pista nga karaan. Kay ang pista nga karaan mga seremonyal man na nga balaod nga gitapos ni Kristo sa krus matud pa ni San Pablo sa Colosas 2:14-17. Nga dili na gani ta mosugot pag hukman bisag unsay kanon matud pa ni San Pablo. Kay naman na sa karaan naman na sa Old Covenant, wala man na nabilong sa New Covenant. Kanang mga kosher law, kanang tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay si Kristo wala na manudlo sa New Covenant nga i-appeal pa na. Mao na nga sa Christianity, dili na ta obligado anang balaura kanang mga seremonyal law. Nya kanang mga pista seremonyal man na kutong karaan, pero nahinumdum ko sa akong kaatbang sa debate ni adto. Diingon siya nga, o kung giwala na ng pista habilitas, niya nga nung naamoy pista mga Katoliko, di ato sang i-qualify. Unsa man ang pistang gipangwala? Di ba? Ang mga pistang gipangwala, mao kadtong pista sa karaan. Kay naaman to nabilong sa Old Covenant. Niya katong mga ceremonial law, ceremonial practices, gitapos man ni Kristo sa krus. Mga Kristiyano sa bagong kasabutan, dili na obligado mo sunod ana. Pwede mo respeto, pero dili obligado mo sunod ana. Niya kanang Sabat gani gi-appeal man na sa listahan sa ceremonial. Niya unsa may tudlo nga Katoliko anang mahitungod anang Sabat nganong na-appeal na sa ceremonial, dili ang iyang divine kay ang Sabat God sa ato nang gibalik-balik God sa atong explanation, double element ang Sabat, ceremonial o divine o moral, no? Kanang moral essence sa Sabat dili gina mawala kanang naa gyud rest day. Kay naa sa Hebrehanon 4:9 naa man gihapoy pahulay. Pero sa 8 lain ang adlaw kung diri kas New Covenant mo nang diskubriho na tug unsa na gipatukma na. Gi-appeal ng Sabat sa ceremonial nga listahan diya sa Colosas tungod kay naa siya ceremonial essence. Ang ceremonial essence sa Sabat kanang pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho ug kanang pagpatunong anang 7th day. Kay sa balaod igo ra man nag-ingon nga unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Not necessarily nga ikapito ka adlaw semana kay dili ba na parehas nang moingon kag 7th day o 7th day of the week. Dili ba na parehas? Kay kung moingon kag 7th day, nagdepende ba na unsa kang adlaw mosugod ug ihap. No, kung mosugod kag ihap Domingo, ang ikapito Sabado. Ug mosugod kag ihap Lunes, ang ikapito Domingo. Di ba? Sa balaod, igo ra gyud nag-ingon unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So ang ceremonial diha mao ang pagpili unsang adlaw mo sugod og trabaho ug ang pagpatunong sa ikapito. Kay depende man unsang adlaw mo sugod og trabaho. Now, walay lalis nga ang 7th day sa Old Covenant Saturday. Wa gitay lalis ana. Kay ang unang adlaw sa trabaho nila gitunong mangyog unang adlaw semana nga Domingo. Kapito Sabado. Pero kay seremonyal lagi ng pagpatunong sumahimong usbon. So sayop ng pagtulunan sa mga 7th day Adventist nga dili pwede mausob ang pagpatunong sa ikapito. Pero dili mausob ng hanay sa semana nga ang unang adlaw sa semana Domingo. Dili na wala po nagiusob nato. Ang unang adlaw semana Domingo man gyud mao na nga kung kalendaryo mo atong basihan adi ikapito Sabado gyud. Pero kay ang Sabat wala man gibasis kalendaryo. No? Ang Sabat giingon man unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So kanang ikapito diha nagdepende unsang adlaw mo sugod og trabaho. Na nganong Sabado ang sakaraan.
Tungod kay musugod sila sa unang adlaw sa semana nga maong Domingo. Munang Sabado ikapito. Pero karon lahi naman ang atong unang adlaw sa trabaho. Lunes naman. So ang atong 7th day nga matukba sa balaod, Domingo, dili na Sabado. Kay kanang Sabado ikaunom pa na. So para gali nako sa New Covenant understanding sa balaod, ang Seventh Day Adventist dili real kanang gisugdan ni Ellen White. Dili na sila real Seventh Day Adventist. Kaya wa naman masunod. Ang real Seventh Day Adventist sa New Covenant, Katoliko. Kay ang Seventh Day ron, ipatukma sa balaod, di naman Sabado, Domingo naman. So ang tinuod nga Seventh Day Adventist under sa New Covenant, mga Katoliko. Kay mo'y nakatakdoan ng 7th day. Di ba? Unya kanang pagtulunan nga dili pwede ibalhin gikan Sabado ngadto Domingo, pagtulunan man as tao. Kay dili gyud ta kabasa sulod sa Biblia nga dili pwede ibalhin ang solemnity sa Sabat nga matunong og Saturday ngadto Domingo. Kisa may nanudlo ana, nagtudlo ba si Kristo ana? Nagtudlo bang mga apostol ana? Wala. So doktrina na sa tao nga gipasulod nila. Kung dunay mo tuo mo nang makakuha po silang tao. Ako gana biktima ko sa una na kaya apit po ko mo balhin atong kang Herbert Armstrong nga Worldwide Church of God nga Sabado pod. Biktima po ko na unta sa una. Kanang pagtulunan nila, kanang doktrina nila nga dili pwede ibalhin ang solemnity sa Sabat nga matunong og Saturday kung 7th day of the week, dili kuno pwede ibalhin sa unang adlaw semana. Kisa may nanudlo ana. Wala gyud. Unya kanang ilang argumento nga si Kristo balik-balik man. Si balik-balik biton. Ni atong higayon na wala pa man totally na balhin. Kay mo pa may pagsugod-sugod transition time sa Christianity ug Jewish religion, dili na automatic maundang tanan ang mga Jewish practice. Kana manggaling dugo ila pa nang gidili sa Council of Jerusalem. Nga si Kristo wa naman magtudlo ana. Nga dili gihapon ipakaon ang dugo, gani ipainom pagali niya iyang dugo, pakaon pagali niya diya sa San Juan 6. Kay kana laging tulamanon sa kalanon ceremonial essence of the law na. Ceremonial essence of the law o ganang mga disciplinary law can be changed. Pwede mausab by the authority of the church, kanang gitawag na tug binding and loosing. Binding and loosing, pagdili ug pagtugot, nasa Mateo 18:18. Mo bitaw tong Converts Catechism nga balik-balikon og basa sa akong kaatbang, no? Sa debate nga ang Sabat ko no Saturday then gibalhin sa Domingo. No? Tinuod man na, no? Katong sa Council of Laodicea. Pero di lang tiwason og basa. Kay kung tiwason og basa, naaman dito ang validation sa transfer. Kay sa sumpay good sa Converts Catechism nga dili nila basahon katong giingon diri, the church transferred the solemnity sa Sabat gikan sa Saturday ngadto sa Sunday tungod kay di na ko kami muray sa complete statement. Basta ang pagsabot mao ni nga tungod kay ang simbahan dunay gahom gikan ni Kristo. Gahom sa paghimo ana nga pagbalhin. Naon sa may gipasabot atong sumpay nga dunay authority ang simbahan sa pagbalhin. Kay naa si gahom anang binding and loosing. Kanang gahom ba ni Kristo nga gisimboluhan og Yahweh sa pinadayag 3:7? Di ba si Kristo pwede mag-usob-usob kung gusto niya, di ba? Unsa may example nga giusob ni Kristo nga batasan sa mga Hudiyo sa una? Pag-abot niya kadtong sa una sa kanang makalapas ka sa adlong igpapahulay, ang isilot ana kanang physical nga death penalty, no? Physical nga patyon ka insigida makalapas kang adlong igpapahulay. Pero pag abot ni Kristo giluagan man na. Di nakapatyon kung makalapas kag adlong sa adlong igpapahulay, tagaan kag chance. Di ba? Nya katong ilang formula sa daang kasabutan nga an eye for an eye, mata sa mata, ngipon sa ngipon, mo tong siging away. Siging patay itong ilang paghulagway sa daang kasabutan.
Pag abot ni Kristo giilisan na nagpormula. Kung balusan kuno kag bato, balusag pan. Dili ni siya literal nga pagka-istoryang inana sa Matthew 5 kung wa ko masayop. Katong ang example ana kung sagpaon kuno imong wala nga aping itaon ng pikas. Magpaubos ka, kanang humility ang gi-emphasize ni Kristo sa New Covenant. Pero sa old, lahi. Kalapas lang ka, usa ka mananapaw, patyon yung ka, batuon ka hantod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, tagaag chance. Nga mabago ng mga makasasala. Dili, patyon diritso. Una, si Kristo, di ba, naigahom sa pag-usab. Unya, kanang iyang gahom, iyan ang gitugyan sa iyang simbahan. Mateo 18:18, ang inyong idili, diri sa yuta, idili. Naku sa langit. Muna nga, ang tubag anang, yang ano si Kristo, balik-balik balagi sa adlong Sabado sa sinagoga. Now, atong sabton ang sitwasyon. During that time, wala pa hingpit mabalhin. Kaya naapat sa transition time. Transition time, dili na automatic, mawala din tanan o kung sinabatasan. Si Pedro manggani nga bisag giingnan na sa Ginoo, ayaw nag-isipa Pedro mahugaw ang mga butang na hinluan na bot pasabot katong giisip nilang mahugaw sa daang tugon ba nga ang baboy, isdang walay himbis, unsa pa to. Ay naisipa Pedro, kisik-kisik galis Pedro kay ingon siya nga Ginoo, ayaw kay wa pa ko kakaog mahugaw. Motong giingnan siya, ayaw isipang mahugaw ang mga butang gihinluan na sa Dios. Unsa may gihinluan na sa Dios sa ilang kuan, sa ilang mga gihuna-huna sa unang hugaw. Baboy. So putong mga kalanon nga giisip nga mahugaw. Then kana pong tao. Doon na po'y pagpihig ana kung kinahanglan Hudiyo ra ka kay kung hintil ka chapuy ra ka wa kay labot. Kung hintil ka Hudiyo ra gyud makaapil. O dili na isipong mahugaw ang mga hintil kay pwede na ma-embrace aging harian sa Dios. O bitang gitawag ang gingharian ni Kristo sa bagong kasabutan og universal o Catholic. Kay ang iyang religion sa bagong kasabutan, pang tibuok kalibutan, mo nang sakaon pod wala na po'y gipihig. O mo na ang essence of the law ni Jesus Christ. Di ba? Na, no? Yung ikaduha pod, during that time nga magbalik-balik si Kristo sa sinagoga sa adlong Sabado, timan biya to nga Jewish temple biya to nga ang special day of worship Sabado. Dili biya to Christian temple. Kay during that time wala pa'y simbahan sila, magtigom gali sila balay-balay ra, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, no? Wa pa sila kaugalingong simbahan. Gani, kung atong basahon sa Biblia, kanang example nila, kung magtigom sila nga sila ra gyud mga Kristiyano mag-ipon, Domingo mga kasagaran makita, labi itong pagkabanhaw ni Kristo. Nga miipon si Kristo nila, itong nangahadlok sila, mga apostol, kay mahadlok sila itong mga kadukuan sa mga Hudiyo, tinakpan ang pultahan, nisulod si Kristo, adlong Domingo. Then pagkasunod Domingo, pakita na po si Kristo, katong tinuod tigom Kristiyano, kay puros mga Kristiyano na asulod. Pero naalang sa balay, dili lang sa templo. Kaya ang templo niya itong higayon na, Jewish man to. Niya, ang day of worship sa Jewish temple, Sabado biya. Although, ang mga sila ni Kristo, o doon na po yung mabasa sa Biblia nga, taga-adlaw sila matug templo. Pero ang special day yun, kung mubalik ta sa ilang panahon, ila pa nang girespeto gali ng Sabado sa mga Hudiyo. No? Muna si San Pablo, diya sa buhat 17, 18, no, taga-adlang igpapahulay, magbalik-balik diya sa adlang Sabado. Ang tumong aron pagkabig sa mga Hudiyo, dili aron pagpamanudlo nga Sabado gihapon. No? Mao man ni atong challenge sa mga Seventh-day Adventist. Basahi ko ng migtudling sa Biblia nga si Kristo ug ang mga apostol kung magwali sa adlang Sabado moingon nga Sabado gihapon. Kay dili man na ebidensya kumo magwali sa adlang Sabado sa Badista dayon. Gani maglantugi pasulod diya sa sinagoga. Pruiba na nga dili gyud sa Badista si Pablo og si Kristo kay ilamang sawayon.
Si Kristo ila pagalintarhalon, ihulog pas pangpang. Oh, so, grabe, no? Magdebate sulod sa sinuguga adlong Sabado nga naman kay dili parihas og tinudluan si Pablo, si Kristo sa adlong Sabado. Posible gani nga maingon nga ibalhin naman ig Domingo, di lang mabasa sa Biblia kay di man pud tanan nasulat. Nya kana pong pagkaon. Oh. Kay si Kristo iyang tinudluan kay ipakaon naman tanan. Marcos 7, di ba? Si San Pablo pud sa 1 Corinto 10, di naman ta mag-isip sa atong konsensya kuno nga bisag unsa naman atong kanon. Oh, buhat 10. Dapiton kuno kag dili magtutuo kaon bisan unsa idalit. Oh, lahi mo nang mga suko sila kay sila kasabot anang pagtulunana. Kay ang ilang naandang nabatasan katong karaan. Mo bitaw nga kung mubasa mo anang sinulat ni ni Obispo Ignacio, no? Disipulo ni San Juan, basa mo ana yang mga sinulat. Di na mabasa sa Biblia pero history na, no? Ingon si Obispo Ignacio, dili na Sabat, but pasabot Saturday. Kundi Lord's Day na. Sa manang Lord's Day, adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Na example ana kanang Juan o pinadayag 1:10. Tuon rogod mo anang pinadayag 1:10. Kanang dihang niingon si Juan diha nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Tun-in ninyo ng exegesis anang pinadayag 1:10. Kanang pag-ingon ni San Juan nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Okay, kung inyong tun-an ang pinadayag 1:10, kanang pag-ingon ni San Juan diha nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, hinumdum ko sa akong kaatbang nga nasa debate nga nag-istorya Miss Plaza. Ingin siya nga di man na Domingo Veritas, Sabado man na. Pero giundangan naman niya og kanang tuki. Ambot lang basig balikon pa na niya. Giundangan na niya kay kung ayuhon niya nagtuon, di gyud ta kalikay nga Domingo gyud na. Ngano man, okay, sa exegesis gud aning Biblia, kung baga si Juan, ang iyang style magsulat, basta Sabado gani, Sabat yun na iyang gibutang. Yan, kano man, kay mo naman ay naandan. Kay kanang Saturday, Sabat, man yun na sa mga Hudiyo, mo na nga, kung magsulat si Juan, basta Sabado, Sabat yang ibutang. Pero diha sa pinadayag 1:10 lahi, Lord's Day. Nakasigurado kung Domingo na, no? Although, Lord's Day po itong Sabado, kay to sa karaan. Pero ang Domingo, gitawag mo po nag-Lord's Day sa mga Kristiyano kay naaman diha na banhaw si Kristo, di man Sabado. Unya, ang sumpay nga exegesis gud anang pinadayag 1:10, kana ako nung giingon diha nga, nadiha ako sa espiritu, but pasabot ko no ana, nagasimba siya. Nagasimba ko no si San Juan sa adlaw sa Ginoo. No, basahan ninyo, bisan ang akong kaatbang ana sa katong sa debate. Naa siya Biblia ana kanang Living Bible. Basaha sa iyang Bible nga Living Bible sa pinadayag 1:10 unsay giingon ni San Juan diha. Iba niingon si San Juan nga nagasimba ako sa Ginoo. Nagasimba ako sa adlaw sa Ginoo. Yan nakasigurado jud kong Domingo na sa sinulat ni Obispo Ignacio. No? Kuan mo, research mo anang mga writings ni Obispo Ignacio, disciple of Saint John. Katong niingon siya nga, dili na Sabat, kundi Lord's Day na. Nga, bot pasabot Domingo. Pero during that time, mga tinahod nga tigpaminaw, magsige paghihapog debate ng mga Kristiyano o mga
kanang ingnon lang nato mga Sabadistas karaan, no, kanang mga Hudiyo. Sige pa naglantugi. Kay maglantugi sa kalanon kana pong Sabado. Kay dili man na malitok ni Obispo Ignacio kung niuyon sila tanan. Kinaa yung mga Hudiyo magpabilin yun atong karaan. Tanaw ra gud research na gud mo og church history kanang mga debate sa mga Hudiyo ug Kristiyano. Kay kung magsalig ra mo og Biblia nga wala ra magitug-an tanan diha. Gitug-an bago diha ng mga debate sa Christianity o Hudiyo after 100 AD. Makita bago nato na diha sa Biblia nga di man. Kanang pagtawag ni Obispo Ignacio og Katoliko sa iglesyang gitukod ni Kristo, makita bago na sa Biblia. Kita bago na katong pag canonize, pag dogmatize anang pagtawag og apostolic sa Council of Nicaea, makita bago na sa Biblia. Kanang kinabuhi ni Rizal, makita ba ko na sa Biblia? Katong Inquisition nga sige balik-baliko nila pag-atake sa simbahan, makita ba ko na sa Biblia? So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, kanang doktrina sa mga Seventh-day Adventist nga dili pwede mabalhin ang solemnity sa Sabat nga matunong og kanang kining Sabado nga dili pwede ibalhig Domingo, doktrina nas tao nga walay basihan sa Biblia. In fact, ang Katoliko pay naay basihan nga pwede mabalhin na sa simbahan tungod sa iyang gahom, authority, binding and loosing. Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mutugot gani ang langit, kita pa diri syuta, di mutugot. Pero nainumdum ko sa debate na mo sa kong kaatbang nga napugos siya og basa anang sa Exodo 20 gani nga iyang gibasa tong hubad sa Biblia nga gibutangan og 7th day of the week nga kung tan-awon nimo sa Hebrew manuscript, that is addition, no? Maigo mga sila aning balik-baliko na gipun-an ng Biblia, no? Kay sa original gyud nga pagkasulat wala gyud nabutangig 7th day of the week. Wala, giingon ra gyud 6 days labor, then sa 7th day, mao na siya rest. Wala giingon nga 7th day of the week. Wala. Ingon ra, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So wala mag-mention diyang unsa nga adlaw masugod og trabaho, wa pod mag-mention unsa nang ikapito. Sa karaan, Sabado kay masugod sila trabaho, Domingo man. Pero seremonyal lagi ang pagpili sa starting day sa trabaho o kanang pagpatunong sa ikapito. So pwedeng mausob. Mo bitaw nga kung naamoy Catechism of the Catholic Church, basahan na Catechism 1166. Di ba ang Lord's Day nga Domingo, unang adlaw semana, gitawag siya 7th day. Nga gitawag pa siya fulfillment of the Sabbath. Kung ang fulfillment sa katong tuli o circumcision, pag-abot sa bagong kasabutan, ang fulfillment maonang bunyag, ang fulfillment pod anang Saturday Sabbath, ang fulfillment ana sa New Covenant morning Lord's Day Sunday. Adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, wa naman tayo igong panahon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Beridas, kauban sa atong mga higala, no, sa technical side, Dani Luod o Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
radyo mo nationwide. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Manang kwintadora, iyang nakwinta. Ang tanan nga labhan niya. Para limpyo tanang labada, kinahanglan duha ka sachet sa leading brand nga tag 10 pesos. Usa ka sachet ra sa Tide, mas limpyo pa. Kuratan ka? Oo, mas sulit ang usa ka Tide 6 pesos kaysa duha sa leading brand. Kitaan kaayo nga mas limpyo. Kapag na di makwinta. Kahit makuratan ka sa kalimpyo, makuratan ka sa sulit. SRP 6 pesos ra. Napamatud-an sa technical test sa cotton fabric kontra sa leading brand. SRP 6 pesos ra. Manong, may pareho ba kayo sa 1,000,000? Wow! Bigatin! Sumali sa Bear Brand Bigatin sa Milyon, Bigatin sa Tibay raffle promo. Over 20 million in prizes ang ipamimigay. Bumili lang ng participating Bear Brand products at pwedeng maging milyonaryo. Para mas bigating premyo, 600 grams pataas ang isali nyo. Ilakip sa white envelope kasama ang papel na may age, address, contact number at signature. Isulat sa envelope ang kalakip na pack at promo title. Ihulog sa drop boxes ng mga kasaling stores and radio stations nationwide. Tig-piso, kailang? Sali na! Visit Bear Brand PH on Facebook for more details. These participating products are not suitable for infant feeding and are not breast milk substitutes. Promo runs from September 4 to October 27, 2017. Per DOH FDA CFRR permit number 0991, series of 2017. Bagong Joy 4-4 pack, 9 pesos ra. Presyo hapit sa face pero mas